Baby Kurt. Love you very much. Love ka ni Mama La. Kabalo ba ka, baby? Pagawas nimo, wala si Papa kay na busy sa iyang katungdanan. Si Mama La rin tawon gatang-atang sa delivery room. Pagawas nimo, sus, Ginoo ko, madlok jud ko, bibi, mo hawid sa imuha, nakaburlis ra ka kay gipahapa ka sa tiyan sa imong mama. Ningon gud ko sa nurse na dili jud ko mo ilis ani nga bibi kay gamay kaayo. Unya, nalipay kay si Mama La, si Mami Kim, si Tito, si Papa Lo nga nigawas ka, niabot ka sa among kinabuhi kay kanang naay happy kayo mi nga naa mi baby na pogi. Baby no, lami ta pag dako nimo mahimo kang buotan nga anak, dili ka musukol kay kabalo ba ka, bibi? Kana imuhang papa di jud na musukol na ho, musuko ko modako ra na siya, di gid na mo tubag-tubag na ho ba. Imo Mami Kim, wala jud ko'y anak nga musukol. So ingana unta na ka, bibi no, mudako ka nga buotan nga anak, masinulondon sa ginikanan, mo respeto sa mga isig ka tao, good boy ka, magkugig eskwela. Kay arong mahimo kang nilang Mami Kim, nilang Tito Carl, Tito Calvin, Tito Kirby nga buotan. Dili gina sila musukol, wala kita lang bunal ni Mama Laba. Imo papa, samot na imo papa, buotan na. So dapat kag kabibi magdako ka nga buotan para proud si Mama La. Mao nay ako ang dako na ko ang kalipay, bibi, nga sila bibi buotan. Ingana to ka, bibi no, mo dako ka nga buotan. Love you very much, bibi. Proud kay si Mama La sa akong edad nga 46, nanay apo si Mama La. Happy kay si Mama La. Proud kay si Mama La nga naa ko'y apo nga buotan. Love you, bibi. Kabalo ba ka, bibi, ang bata nga buotan mosunod sa ginikanan. So para silang ate, silang Mami Kim. Kung sa'y usulti ni Mama La, mosunod, tanawa si Mami Kim, nahimong profesional. Ingana ka, bibi, sundugon nimo silang tito, silang Mami Kim, nga buotan nga anak. Para, kabalo ba ka, bibi, kung bad ka, imo mamagpapa, pagdako nimo, mula, kanang naay pagtalikod anak libak ko nimo mamagpapa kay ikaw bad man kami na huhan nimo nang bata diyon sa pagpadako sa mamagpapa bad man na. Pero kung buotan ka, bibi, pagdako nimo imong mamagpapa garbo kaayo nimo na, "Uy, lagi buotan lagi na nga bata ba, maayo gyud pagpadako sa imong magpapa." Kaulawan man sa imuhang mama ug papa kung unsa imong gipakita sa isig ka tawo. So kung buotan ka nga bata, proud si mama ug si papa, samot na si Mama La. Pero bad ka nga bata, wulaw kay si mama ug si papa, di ba kun si mama ug papa tungod nimo gusot ka nga anak ka. So dapat gyud buotan si bibi pagdako, dili magbad, para si Mama La, si Tito Kip, si Tito Carl, si Tito Calvin, si Tito Kirby, si Mami Kim, proud siya nga amo kang i-love perminti basta buotan nga bata. Sundon jud nimo imong mamagpapa, bibi Kurt, kay ngano ang anak nga buotan taas og kinabuhi, pero ang anak gani nga bad mubo ra kinabuhi. Kay arong pagdako nimo, bibi, anang maayo ang imong kaugmaon. Kana bitang mga bata nga mga anak nga mga bad, pagdako ata luoy kaayo, walay maayong resulta sa kinabuhi. Ingana na, bibi, na mahimo kang anak nga masinulondon sa ginikanan kay kalipay sa ginikanan, bibi. Bye-bye, bibi. Love you so much. Hinaot unsay isulti ni Mama La masud sa imong hunahuna pag makasabot na ka, paminawi ni nga video. Unya sundon nimo, bibi. Bye-bye. I love you. Na si Mama La, bibi, kay matiguang man jud. Ikaw, ba mo dako na kag taman-taman, si Mama La tigulang na kayo. So dapat jud, bibi no, kay kana atong kinabuhi, bibi, wa man ta kabalo. Nya si Mama La mauna man jud kay tiguang naman ana. Mahimo naman kag makapamilya kung dili pa hukman ning kalibutan na. So proud si Mama La. Proud si Papa, proud si Mama, proud si Mami Kim, proud si Tito Calvin, si Tito Carl, Tito Kirby, samot og si Papa Lo. Pero kati imong Papa Lo Birilio, si Papa Lo Birilio og nabuhi pa to, samot. Pero wala naman, nauna man si Papa Lo Birilio nato, si Papa Buboy na naman ang ato ang nabilin dare. Respetuhon gyapon nimo si Papa Lo Buboy. Kay mo naman ay imong namatan nga himo nimong Papa Lo. Oh, love magyapon kang Papa Lububoy. Oh, arang ka love ka na mo, bibi. Good boy, bibi, permi. Mag-asa si Mama La, bibi, nga sundon nimo ang tambag ni Mama La. Love you. Kabalo ba ka, bibi? Proud kay si Mama La. Masig sayo ko gibiyaan sa imong Papa Lubirilyo. Buutan, nagdako silang buutan nga anak. Gihimo nang tanan ni Mama La. Maskig sa sud sa 8 years nga wala pa si Papa Lu sa akong kinabuhi, si Mama Lara naningkamot jud si Mama La nga mahimo yung buutan nga anak. Lupikon ko pa ng kumpleto mama ug papa, bibi, nga pagpadako nila sa imong mami ug titos, kay buutan jud sila nga bata ang nagdako ba. Mauna na kanang naay di jud ko matuon na kanang na di po kabuutan, kay kumpleto man ka ug mama ug papa. Samantala sila papa sa una dili kumpleto, pero buutan man sila kay nisunod man sila sa ako, kay pinangga man ko nila. Panggaon nimo si mama ug si papa para piminti pa nimo makita, kay kung di nimo panggaon, wala ra bay baligyang mama sa palengke, walay baligyang papa sa palengke. Unya og dili nimo i-love nimo, gusto kag si mama ug si papa masakit og kasing-kasing. So panggaon jud nimo si mama ug si papa, kay kung tagaan nimo kaguol now, mawala si mama na, wala ra bay baligyang mama sa palengke. So panggaon jud nimo, kay si Mama La sa una, sa pagkawala sa imong Papa Luberilio, naningkamot jud si Mama La nga mahimong buutan sila. So karon kay kana na ay baby pa man ka, sundugon nimo sila, bibi, ha. Magdako ka pareha nila ni ilang titos ug ni mami. Yay! Masunod si bibi. Love you, bibi.